Nagpadayo na ang Phase 3 sa Makasandig Flood Control Project sa Cagayan de Oro City. Apan pipila ka mga residente nga naigo sa proyekto dismayado sa langan kuno nga pagbayad sa gobyerno kanila. Hinoon, may patunga na ang LGU og nagpasalig nga mutabang sa katawhan. Ano ang report? Human ang pila ka bulan nga pagkatanggong, karon balik operasyon na ang Phase 3 sa Makasandig Flood Control Project sa Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Among proyekto ang magsumpay sa duha ka portion sa Boulevard nga dugay nang nakumpleto. Usa sa rason nga nalangan ang pagsumpay sa mong flood control project ang mga residente nga namuyo sa lugar. Usa sa laka nga gihimo sa LGU aron masolusyonan ang pakigdialogo sa kapin 15 ka magbanay nga maapektuhan o gipasabot ang proyekto sa gobyerno. Kining buhaton nga mga flood control importante nga di nato malimtan nga flood control ang tuyo nini. Kanang gibutangan og dalan, gibutangan og boulevard, incidental lang na siya kay gamit na to ang ibabaw. Sa karon tuloy-tuloy ang pagtrabaho sa mga personel sa Department of Public Works and Highways para niining Phase 3 sa Barangay Makasandig Flood Control Project. Target nila nga matapos kini karong bulan sa Disyembre. Og usa sa ilang ginapaabot na lamang nga matapos na kining mga residente dinhiya sa paghikling ug paghipo sa ilaha mga materyales sa ilang mga balay aron paspas na nga matapos kining proyekto. Apan pipilasab sa mga residente ang nagbangutan tungod sa daw kalangan sa bayad nga gikan sa DPWH. Nangal man. Binuang pamaagay DPWH kay wala kay 100, gi 70, gi 100 lang to kay para katong walay balay makatao diri sa balay, makapalit diri sa yuta. Sama ka na. Kulang. Di ba mo sugot ang kapalitin mo yuta og una-una na sad nimo na kini puyo lagi ka way atop way dingding. Usa sa atong gihimo dito, yan yun atong DPWH nga paghuman sa pag-clearing, ipadali lang ang proseso sa balance pagbayad. So naman sa commitment nga gihatag sa DPWH dito nga ilang paningkamutan yun nga madali. Karon, andam ang task force demolition nga motabang sa mga residente nga apektado sa proyekto pinaagi sa paghakot sa ilang mga kabtangan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.